na nagkaugahayan? Ay, alas 38 sa edad nimo, wala nang kahayag ng nanay. So nanay, usay gibati nimo nga niadto jud nga totally na pagka nagkaugahayan sakit sa batas. mo ba? Kaya wala mo ko'y hayag. Wa ko magdaho nga nangiling ko. Ako gidawat, kumay akong ban. Ako gidawat sa kasing-kasing nga nangiling ko. Nanay, nakahibaw ang tanan ay labi sa mga silingan nga makayan nimo tanan sa mga tao karon nga kumpleto na ikahayag kumpleto tanan nga para makadasig pod ang imong kinabuhi kadto sa uban. Sila kasulti kadto kanila. Ako kasunti nila, mag-uy-uy sila ba nga, di pa sila mag-away-away, magsigbugno. Gusto ko bisag kubrita, malinawon ta, malipayon sa atong tibok itong kinabuhi. Kay atong kinabuhi, hindi kita ang Ginoo ko. Suma, ang atong kasuko, wadulap ito ng una. Kaya arong linaw atong pabuyo. Huwag ang nga si kubot. Akong kayo taon ini ko, gusto ko malipayon. Bisag pobre ko, malisigong ko, ginaw sa suda, basta malipayon ko. Hello mga kaigsunan sa tibuok kalibutan. Nialibot ng ko sa panimalay ni Nanay Bibi dinhi sa San Isidro, Ubay. Mitipo siya karon sa iyang anak nga si Mr. Jaime Atabal. So kana atong buwan. Ayo. Bayo. Otto. Napa si Baby Tabar? Gusto ba ni? Nay, maasong Otto. Kumusta? Ikaw ba nagkasari? Ha? Kumusta na nay? Ito, ikaw, parang ko. Ani ko kay kumusta ka na mo? Bit lang mo. Ang tibok mga tao na gusto matanaw mo. Kaanhi. Tungod kay katong pagpilimiro na mo nga pagkita nato dito kas parang ipatipuno na Alicia. So far niya na kadini. So kinsay makauban ron imong panimalay. Sayo, ako mga puluha. Anay mo man po kanang naay. Hugok kagamay. Gusto naman. Doon ang makagibati. Doon ang kagibati. Oo, Bati ni mo. Kanang mahaway ako. Kaulunan. Kawa ko tambal. Mo ba? Walay kwarta. Way bana nag-atiman. Gawas sa anak. Kumusta man imong katong i-share ni mo na katong kita tanang na kay Edad? Oo. Ay, dad. Stroke ko. Ang may stroke. Nila ko ang parag-parag kay sa tambat kay kanay kulay pabay tambal. Kaya Okay. tungkol sa kwarta. So do pa nahuwa na kay tambal ng tumananay. Mana to tambal. Kita sa bukid ba? Ito ka bukid niya. Iwas, wala. So, nanay, katong atong first video nga di nakita ka tibuok kalibutan. Ito niya daghan ang kasing-kasing nga di bihilak, daghan ang mga tao nga naluoy og mo na nga surprise ka na mo nga nabinhi tungod kay gisubo ng Manila. So, timing kadyo gili ni aksidente nga nangalimi nangaliko kay among gihatod nimo ang madyo balita.
So ang mayong balita nanay, doon ay mga tao nga gigamit sa Ginoo nga mo provide sa imong maintenance sa imong tambal sa high blood, mo provide nanay sa gibati nimo sa kulawas, mga vitamins o ibaw ba kananay nga mo kandan ron sa department store dinhi sa Ubay aron palitan ko kasi mga personal ang gamit. Okay ba nanay nga mo kan isuroy after din nga itong pag-interview? Kuwan man. Ha? Kuwan man. Sa di lang magkuhan, no? Di napapugong na mo tungod kay nagbaha ang among kalipay o galipay po ko nga maating po kong lawas bisan sa ay na imong kahimtang o daghang mga tao na nga nahimong inspirasyon sa imong kinabuhi na bisan pag ingon na imong pagkabutang pero positibo po kasi naman sa kinabuhi. So, sige na na, so, okay, di na sunod ka mag-ilis, tungkol kayo ngadto na ta, no? Ngadto na ta rin, kaya ron, imo kang, Ayun na kung dito ba iso imo amo kang doon sa tindahan. Sige, salamat. Hello mga kaigsonan, kami ni Nanay, kaupan na rin ako ay diyang private guard. Abang namin mga to sa tindahan o palit ni sa mga panginahanglan ni Nanay. Bisan uwan-uwan. Kauban ni Nanay Bibi, no? Diri sa barangay San Isidro, lungsod sa Ubay. Ako amo siyang dalon, no? So atong dalon to kay adunay mga tao nga kasing-kasing pinitabang niya. So Nanay ato ta tungod kay atong palitan si Nanay sa mga panginahanglan labi na gyud sa mga tambal, vitamins, ang personal niya nga gamit mga igsuonan. Salamat kayo sa pagtabang. So gikan dinhi going tag Ubay for shopping Nanay. Thank you so much. Salamat kayo sa mga tao na gigamit sa Ginoo nga nililak si Nanay sa kalipay, pagtabang niya. Ang tanang mga panginahanglan Nanay labi na gyud kay maintenance, sa tambal, sa mga kinahanglan usab sa iyang personal niya na needs. So, pinagi niya gamit mo Ginoo na imo nga nakapot ang mga ginasupply, ang mga kinahanglan ni Nanay. So, Nanay, palihog po pasalamat po sa mga tao nga gamit sa Ginoo, no? Nga Salamat. ka. Salamat niyong tanan nga nakatabang ako sa akong way kaya nga way na imong tabay bana. Salamat kaniyong tanan. So, in behalf ninyo, naibaw ko nga dili mo magpasulti about ang Ginoo na sayon sa kabiluhan o pilo-pilo oras Ginoo ang nagkaayo mga kaigsonan. So, in behalf na ko, salamat kaayo o God bless na dito.